ron. Kung buhi pa, niya pa uban ka nato, ang atong inahan nga langit nun si Maria, usa kahiyang itambag nato, no? Panahon niining pandemic. Number 1, inodyo ko niya, Padre, pagmas ko niya ha, inig, pakalawat nimo kay dool kas mga tawo. Kay bawa man siya nga, wako bagmas, kay nga no, maglisod na kong ginhawa, o dugay ko duway mask. Di ta mahuman sa wali, kay mahuman dayon ang wali, no? Ikaduha, moingong siya nato, kamo diha, kay dugol man mo, kirigyod. Nya, manglakaw sa gawas, na face shield, wag ni kinahanglan na, ayaw pag suroy-suroy, aron lang ka mo relax, aron lang maglaag-laag, namiligro ang imong kaugalingon ni ana. Umuingong gyud ang mahal nga birhen na may tambal ay lang pagbinisaya. Ayaw binisaya ang COVID na may baksin, pabaksin. Kaya ang pagtulunan o ang kampanya nga di mapabaksin, muraran na og panambal nga binisaya, dili pagsaway ha sa mga tinuuray nga manambal nga binisaya, kundi nanabang panambal ba nga sa gulang bitaw hurim-hurim nga di ka kasabot, tuyoon nga di ka kasabot, aron di ka kahibawong wa ka kasabot. O di siya mahibawan nga wa siya kasabot sa iyang hibuhat. Klaro ang siyensya sa medisina, sa baksin. Nganong tuuhan man gyud ang binisaya nga siyensya o inato nga siyensya niini. So kay science man musubay ta sa prosedur. Dili nga mo ditsog dasmag patuplok dia ini kahuman ni saka man akong dugo, wa man ka mosulti, mataas kag dugo, wa man ka mosulting taas kag sugar, etc. etc. Manalipod yun ang atong inahan ka nato. Umuna nga ang simbahan ay mo kahibong, mo kampanya yun alang niini. Ang opisyal na kampanya sa simbahan mao manalipod sa atong kaugalingon. Naitambal, pahimos din ninyo kung maabot na ang kahigayunan. Ngano man, wa ta magdali nga mga matay dinhi sa yuta. Naapatay kinabuhi nga gigahin sa Ginoo ug siya ang nagtagal hangtod kanus ate dinhi sa yuta. Apan aron dili mawala sa atong pananaw dinhi sa yuta ang atong gitinguha nga kinabuhi sa langit, kinahanglan nga dili mabungkag ang atong atensyon, dili mangalibog ang atong pagtagad unsa atong buhaton karon, kay niay gabayan nga gipaningkamutan sa mga tao nga gitugyanan sa Dios sa pagtabang sa atong lawasnon nga panginahanglan. Mga igsoon, kinahanglan gyud nga ang atong panghunahuna, ang atong pagsalig ipasaka ngadto sa ibabaw. Hangtod magpabilin kitang inato ra kaayo dinhi sa yuta sa magway na hitabo, di gyud ta makabarog gikan niini, di gyud ta makasaka gikan niini, di gyud ta makadaog gikan niini. Hinaot unta nga ang tumong sa tao nga gihulagway sa pangilin karon, atong dawaton uban sa pagtuo, uban sa pagsalig, uban sa paglaom nga sa panabang sa Dios, moabot ra ang kaluwasan natong tanan nga iyang gisaad alang sa iyang mga sulugoon nga mapaobsanon. Manindog palihog.